Lap! Lap! Lap, sa sudan, Lap! Lap! Masa sudan? Sudan, oy! Naunsa ka? Naunsa ka? Naunsa ka? Naunsa ka? Tripping kami hanap ka. Naunsa ka eh? Naunsa ka eh? Naunsa ka na? Bas mo ka? Naunsa ka eh? Uy! Unsa ka? Kuwan ka problema nimo? Uy, unsa ka uy? Unsa ka uy? Unsa ka uy? Uy, unsa ka nimo tingtingin? Unsa ka? Unsa ka? Love, unsa ka love? Uy. Ang binuang ra, unsa ka? Kita ra ben duwa diri, unsa mo ka uy? Ay kung kuan dia. Nahagot na nimo. Nga. Unsa ka? Unsa man dihanan eh? Unsa kayo? Unsa ka oy? Unsa ka lang? Di ka matingin mo sa palungot ta karon. Lagot na ko nimo. Unsa ka lang? Unsa ka oy? Unsa ka? Naunsa ka ba? Naunsa ka? Naunsa ka, lab? Uy, naunsa ka, uy! Sobra agad ko. Naunsa ka? Naunsa ka ang asawa ko? Naunsa ka? Ikaw ba? Di mo ka pagtitingaw ka tripping magkaroon? Naunsa ka, oy? Naunsa ka? Pag-tripping lagi ka. Mahadlok na ako nimo. Pag-tripping. Pakon ta karon. Unsa ka? Uy, naunsa ka, oy? Uy, naunsa ka, oy? Naunsa ka? Naunsa ka, oy? Uy, naunsa ka, oy? Naunsa ka? Unsa ka? Ka-tripping ka rin? Di mo ka matigtingog ko na unsa magka-tripping lagi ka ron. Unsa magka-oy mo rin magkakuan. Hadlok din ako niyo. Sutok ko na kandog. Unsa ka nakulakan ka sa kuan. Sa kukoy kwantas mo na. Klaro eh. Tripping yung ka na.